bagyo nga adunay international nga ngan nga UTIP gipaabot nga posibleng mosud sa nasod karong Huwebes. Kung makasud na kini sa Philippine Area of Responsibility, tawgo na kining Betty. Mulandfall baka kini. Atong siren pinagi sa weather update ni weather specialist Netherlands sa Letrero sa Pag-asa Visayas. Maayong hapon sa tanan, mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Padayon ang atong pagmonitor sa bagyong UTIP nga naa pa sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Typhoon ang kategory niini ug aduna kini gikusgo na 185 kilometers per hour pag-unos nga moabot sa 225 kilometers per hour. Hinay ang pag-irog niini sa direksyon na north ug karong mga orasan nahimutang kini sa approximately 1,900 kilometers east sa Central Luzon. Sa pagpadayon sa pag-irog niini, gi-expect ni nato nga pag-abot sa Huwebes, makasulod ni siya sa Philippine Area of Responsibility ug ato ning pangalan og Betty. Pero bisan pa og makasulod na, wala tay nakita nga hulga o threat sa bisang asang bahin sa landmass sa diri sa Visayas o diri sa Pilipinas. Atong gi-expect na pag-abot sa Huwebes, makasulod ni siya sa Philippine Area of Responsibility o pangalan nato ni Betty. Pero bisan pa og makasulod na ni siya, wala tay nakitang hulga sa bisang asang bahin sa atong nasod. Busa ang probinsya sa Cebu, guban ng dapit sa Visayas, padayon na makasinati og maayo nga panahon ug ubos sa tsansa nga to ang mga pagulan-ulan. Samtang kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, kasarangan nga kusog na paghuros na hangin ang magpasulabi diri sa may Eastern Visayas ug ang kadagatan kasarangan nga may pagkabaluron. Samtang diri sa Central ug Western Visayas, hinay nga sa kasarangan ang paghuros sa hangin ug ang kadagatan magmalinawon nga sa kasarangan ang pagbalod. Ug sa atong temperature forecast sa probinsya sa Cebu, lakip na diri sa Bacolod City, 23 to 30 degrees Celsius, samtang diri sa Bohol, Dumaguete, ug sa Iloilo City, 24 to 31 degrees Celsius. Diri sa Eastern Visayas, 24 to 31 degrees Celsius sa Giwan, 23 to 30 sa Tacloban City, ug 23 to 31 degrees Celsius sa Maasin City. Ang adlaw musilang sa alas 6:01 sa buntag. Dinhi na lang po to, alang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong social media accounts sa Twitter, Facebook ug YouTube ug ang atong website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph. Gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan ug alang sa balitang Bisdak, kini si Netherlands sa Letrero, daghang salamat.